Good morning, mga kaibigan. Adto ko sa payag sa akong kanding kay tuwa ditong akong agaw nga nang habas ba niya. Kaning ukay-ukay nga mga t-shirt, mga short na ako ni tag sa iya ha. Kay may na lang ni iya magamit pang uran. Kay importante kay ning mga uran sa bukid. Kay daghan man kayong mga buhat nga pasingot. Nga ang singot baya di biya ginamay ugara sa imuha nga lawas, kinahanglan singuton gani ka, mabasa ang imuha nga mga lawas, imuha ginang ilisan imong t-shirt. Mao ni karon, mga kaibigan, daghan man kayong ukay-ukay, ato ning ipanghatag ra payag. Ako ning butang isa dinhi kay uy, bugat man. Naapoy ba? Naay short, mga t-shirt. Oh, daghan kay ni mga t-shirt. Muna mga kaibigan, ako isa nga kain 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 tawag akong igagaw ron ng habas. Do! Do! Ining igagawa nako, mga kaibigan, kay suod jud din ako siya kay daan pagkagamay pa namo nga adto mi sa amo ang lolo, magsaw mi didto og pangaon, dayon magduwa-duwa mi, lingaw gid kayo mi nga ang among ka-close hangtod jud karon. Mao ni ako ang patabangon og naa ko'y buhat nga dili nako madali kahuman, tawgon ko dayon ni siya nga maayo pud kayo kay mutabang na pud siya sa ako ah. Kanang musuroy ko, siya mo akong ibilin sa balay. Siya magatiman sa kanding ug sa manok. Muna nga puutan man kayo. Pasalamat lang gyud ko sa Ginoo nga naa ko'y igagaw nga matinabangon. God bless. Bye-bye. Naraay siya mauni oh nagpuwa og sinina. Mao ni siyang igagawa nako nga daan pag inis pagkagagmay nga suod jud mi ang iyang mama ug ang akong papa managsuon, mga kaibigan. Oy, dire pag-ilis kay di ay daghan diling ilis mo na, mga kaibigan. Oh, ilisin ang imuhang t-shirt do. Oh, pareha mig naong gwapa o gwapo. Pare buyag.